Principal sa Caohagan Elementary School, di padayag og kaandam sa tunghaan kung ugaling lakip sila sa mga dapit nga tugutang makapahigayon og face-to-face nga klase karong Agosto 24. Si Luar Mirundina sa report. Kini ang Caohagan Elementary School ang nag-inusarang tunghaan sa gamayng isla. Tungod kay gamay ra usab ang populasyon dinhi, menos ra ang mga estudyante. Sa miaging school year, 116 lang ang kinatibuk-ang tinunan sa tunghaan gikan sa kinder ngadto na sa grade 6. Og mo average lang og tag 15 ka mga tinunan matag classroom. Karong tuiga, mius-us pagayod ang mga enrollees ngadto na lang sa 105. Standard size usab ang ilang mga classrooms ug COVID-free ang isla. Busa alang sa ilang principal nga si Maria Niña Aying, andam kaayo ang tunghaan sa pagpahigayon og face-to-face nga klase karong Agosto 24. With walay COVID or high COVID, ingon jud ko nga nag-social distancing tungod sa kagamay sa mong estudyante diri sa Caohagan. Gitataw hinuon sa principal nga sa pagkakaroon wala sila makapahigayon og survey sa mga ginikanan kung uyon ba sila sa face-to-face nga klase karong Agosto 24. Tungod kay una nang nakapahibaw ang DepEd nga walay face-to-face nga klase karong tuiga tungod sa padayong pagsaka sa gidaghanon sa mga COVID cases lokop nasod. Kay usaraman kini kagamay isla, wala sila internet connection ug dili 24 oras ang ilang kuryente. Busa gipili nila ang modular distance learning nga ipatuman sa pagbukas sa klase karong Agosto 24. Mao nga among gipili diri is ang modular distance learning mausad ang gusto sa mga ginikanan. Pero kung i-open lang yun face to face, basin i-consider pud na sa mga ginikanan kung usas ang among eskwelahan sa i-open. Apan kaganihang buntag, giuyunan ni Presidente Rodrigo Duterte ang sugyot ni DepEd Secretary Leonor Briones nga mamahimong makapahigayon og restricted face-to-face nga klase sa mga low-risk areas o sa mga dapit nga way natalang kaso sa COVID-19 sama sa Siquijor ug Dinagat Island. Kung tingnan natin, Mr. President, sa ibang bansa sa Southeast Asia, halos lahat blended yung kanilang strategy, pero yung face-to-face nila kunti lang, kagaya ng dinescribe ni Sec Popoy na maliit na grupo lang talaga. Ang Lapu-lapu City may kapina sa 1,000 ka mga COVID cases apan may mga gagmayng isla nga sakop sa dakbayan sama sa Caohagan nga wala pay natalang kaso sa COVID-19. There will be a possibility of face-to-face modality. But then, kinahanglan pa mi nga mag-conduct og survey sa tanan nga mga schools. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.